sa dugo na ako. Yung tugo ay pag kinanak sana. Ano ang tao, misukol na naikitarungan. Ano misukol siya mama. Jadi yun. Jane kita to siguro to. Si Esther. Si Jane. Sulti na silang tanong. Jadi yun. Kagaba juga ng misukol gugangan. Sa tanang nila. Ikaroy ko ng misukol mama. Tubag-tubag. Ay, masig tubag ko. Grabe naman sa... Ay, sas. Grabe naman sa tubag. Grabe naman sa tubag ko. Sampai tubag ay. Ubik ko na stikas o. Sipis-stik lagi yung mama. Ngayon pag lagi mo yung mama. Sana ko yan. Buwan. May sokot laro. Sakit ko kayo. Ako sakit-kiki ko natin mama. Yan sa kita. Tukol pa ko na ko din. Saan ako? Tukol pa ko. Ay, sas. Agbar ito. Amuyo ko rin. Kaya nagawag na nakita kong pagsekretisyo. Dugay ko kong narbaho. Dugay ko kong nagminyo sa mga narbaho para nila. Parang kabayad ko. Parang kabayad ko. Nagparat ko nila na. Hindi ko nila mabuy-buyan. Tulog-tog pa ka-istorya. Walang hapon. Buy-buy naman dito punta. Pahimo ko lang pagkuan. Tubag ko maayo. Diba, hindi pa katawa mo lang ito ko ng minuli. Huwag na lang ako ng katawa. Katawa lang dahil ko hindi para mo sa aparas yung mga paninahanglan. Murang naglagot ng bit sila maayo sa sekundahan. Kay inus-ignat. Sa una ko, daghan ko kwarta sa una. Kami ko naman Nagkarang kwarta kayo. Sige magpangayo. akong giningan. Yung si Esther nasulti na ako. Si Idna ko nung. Mungaw ka, bala ko sa kwarta. Ayun ko. Oh! Kay, wala ko kibaon sa ilang buhaton, Esther. Kay, inigsud na ko dito sa panigaan, matog ko. Si mama may matog dito, musud mas upo nga to si Idna. Silang papa unsahay. Mga sa mga makaon dito. Mangukay ang siangay okay yun. Tingnan ako mga kibaos Idna. Dagang akong kwarta. Hindi ka na akong kwarta. Mga sinsingaw nasa subsalata. Wa na ko na gikaw ni mama. Kabalos mama anak. Kabalos Idna anak. Akong mga kwarta, mga papel. Gisuod na ko atong kuan. Katong dala sa butin ba. Pasnak na ko sa ilalong. Okay siguro mayang Idna. Nangaon para sa mga makaon, wala ko kay bahong. Musulti nas Idna, nangaon mig makaon, bayad o, may muana na. Lagi kaon sa kong anak, may muana na. Mama musudi ha, si papa musudi. Okay bahong sa nang gipambuhat sa sulod. Istorya, nasuko na sila nga ninyo ka. Gani. Kaya wala na sila maputi. So, sigir kag kuan. Wala kag galing ko. Nag-video ba pala ba? Oh, vlog ko na eh. Vlog ko na eh. Vlog ko na tanan. Mauna tanan na mo kasubo rong mga kuan na. Kasubo na mo dere. Kung i-upload. So, aron makabati na dihang mga igsuon nimo. Di bisa na tigtan-awan rin ba? Di mo na followers. Dami pa matulog ka rin. Kinsa to'y followers ya, palihog ko siya para makita yung mga igsuon. So, may gabi yung tanan kayo, nasuko na akong asawa, kaya nakabantay siya, nag-vlog ko.